Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nang atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Sabado, petsa 16 nining bulan sa Disyembre. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan, O Dios kaloy-i kami. Ginoong Diyos, magpubuha sa kalibutan, gamhanan ka, tagiya sa tanang butan. Akong gikinahanglan ang imong panaba, O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. Akong gikinahanglan ang imong panaba, O Diyos, kaloy-i kami. Ginoong Diyos, talangpanan sa mga problema, muayo sa mga balatian. Among gikinahanglan ang imong panaba, O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. Akong gikinahanglan ang imong panaba, O Diyos, kaloy-i kami. Ginoong Diyos, ikaw lang ang among dalangpanan sa panahon sa problema, panahon sa kawalad-on, o bisan sa masakit o mga balatian. Busa, tabangiin taon kami sa tanang panahon. Among gikinahanglan ang imong panaba, O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos,
kaloy kami. O Dios, kaloy kami. Nindot kaayo ang mensahe sa maong awit. Ug karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulungog alang na usab nining ato mensahe. Kuna bala nung pulong nining takna nga to makita sa basahon sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 15 hantod na sa bersikulo 22 nagingon dinhi. Giwagtang niya ang balaod sa mga Hudiyo, lakip ang mga kasuguan ug ang makalagdaan nini. Aron gikan sa duha ka kaliwatan, mahimo diha kaniya ang usa ka katawhan ug sa ingon makabut ang kalinaw. Pinaagi sa iyang kamatayon sa cross, giusa kita niya ug gipasig-uli ngadto sa Dios. Ug sa ingon ni ana giwagtang niya ang pagdinumtanay. Busa mianhi si Kristo ug gisangyaw niya ang maimbalita sa kalinaw alang sa tanan. Kaninyong mga dili Hudiyo nga kaniadto layo sa Dios ug sa mga Hudiyo nga duol kaniya, pinaagi kang Kristo kitang tanan, Hudiyo ug dili Hudiyo, makaduol sa Amahan diha sa usa ka espiritu. Busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuloong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios o mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propita ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtotoo kamo usab nga nahiusa kaniya, gihimong usa ka balay diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Mao kini nga to mensahe kun balanong pulong nining takna ug kini sumpay kagahapon nga din giuluhan nahiusa kita kang Kristo. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. O langit no namong Amahan, Dios nga balaan, ani ano sab kami niinintak na sa kabuntagon. Amo na sab ka nga gipasalamatan. Niningla ino sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, ani ano sab kami karon? Migahin na usab og panahon sa pagtuon o pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakutlo dinhi sa basahon sa Efeso. O Dios, ablihi karon ang amo makasingkasing andaman na usab kini nga mahimo na usab nga kapugsan nini nga mga pulong aron nga kaming tanan padayon gayod nga magkinabuhi uyon sa ibong kabubuton aron nga kami makabaton gayod og kadasig kalipay diha sa pag-alagad kanimo. Og panalangin ni Ginoo ang tanan na minaw karon labi na ang makatawhan nga nakatabang gayod og nahimong kabahin niining buluhatuna. Panalangin ni usab ama si biyaanan diin gitingugan niining among pagwali ingon man ang ilang mga engineer ug mga technician. Og panalangin ni usab o Dios ama katawhan nga dunay planog tinguha nga mutabang niining buluhatuna. O Dios, dalay gyud ka sa way katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoo Jesucristo ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karon mga igsoon, kinisumpay kagahapon o kinigiuluhan, nahiusa kita kang Kristo. Mga igsoon, ang tanang tao nahiusa na sa pag-alagad sa Dios, pinaagi kang Ginoo Jesucristo. Mga Hudiyo o dili Hudiyo, nahiusa na. Nganuman, gipakamatian man tatanan ni Ginoo Jesucristo dito sa krus sa Kalbaryo. Tungod niini ang ngay tanga magkalipay. Hudiyo man ang tao o dili Hudiyo, Israelinhon man siya o dili Israelinhon, ang ngay ta magkalipay tanan tungod kay giusa ta sa Ginoo nga mahimong iyang mga katawhan. O kay nahimo man tang nahiusa na sa diha nga mituo ta kang Ginoo Jesucristo, kinanglan nga ang atong isika magtutuo, atong isipon nga to yung igsoon sa pagtuo, di nato kay sawayon o hilabtan. Aron makita nga tinuod ta nga iya sa Dios o tinuod ta nga gitawag mga Kristohanon. Naanita ni atong gibasa karon din sa basahon sa Efeso, Kapitulo 2, Versikulo 15, hantod na sa Versikulo 22, matod pa. Giwagtang niya ang balaod sa mga Hudiyo, lakip ang mga kasuguan o mga kalagdaan nini. Aron gikan sa duha kakaliwatan, mahimo diha kaniya ang usa ka katawhan og sa ingon makabot ang kalinaw. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 15,
giskutan ni Apostol Pablo nga giwagtang ni Ginoong Kristo ang mga balaod sa mga Hudiyo, lakip na ang makasuguan ug mga lagda. Ug ang tuyo sa Ginoo niini mga igsoon, aron nga ang duha ka kaliwatan mahimo na lang usa ka katawhan diha sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga mausa gyud ang mga tawo, dili kay Hudiyo ray luwason, dili kay Israelinhon ra, kun dili lakip na ang mga dili Israelinhon, tanan ng kanasuran o tibuok na nga kalibutan. Ug usa sa mga tuyo ni Kristo nganong gihiusa kita niya makatauhan, aron nga mag-abot na kining gitawag kalinaw ug wala na ikasamok. Mao kana nga kita nga nana sa Ginoo, kinanglan ang kalinaw gyud mo atong tinguhaon ug dili ang kasamok. Muna nga kinanglan ang taong Kristohanon dili na palaaway, dili na hilabtanon, dili na masukanon, kundili nanay pagpasaylo, pagpugong sa kogalingon ug paghigugma sa sikatao bisan ngadto sa mga kaaway. Padayon tas bersikulo 16 matod pa. Pinagi sa iyang kamatayon sa cross, giusa kita niya o gipasiguli ngadto sa Dios. Og sa ingon ni ana, giwagtang niya ang pagdinumtanay. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 16 giklaro sa pagsulti ni Apostol Pablo nga pinagi sa kamatayon ni Ginoong Kristo dito sa cross. Katubitang gilansang ang Ginoo, ni atong pagiha, gihiusa kita sa Ginoo aron nga mapasiguli ngadto sa Dios. Nganuman kay ni atong pagiha mga igsoon, gibayran man ni Ginoong Kristo ang atong tanan nga mga sala. Iya kining gidupan dito sa cross sa Kalbaryo. Pinaagi sa iyang dugo, mapasaylo ang atong mga sala kung kita mangayog pasaylo. Sa ato pa, labaw pa sa karniro ang gibuhat ni Ginoong Kristo. Katubang halad sa sala nga karniro, baka-bakaha, kanding bakaha, tukmo ba o kaha kuyabog nga salampati. Labaw pa ni ato ang gibuhat sa Ginoo, ug iyatong gibuhat makausa alang sa tanan. Sa ato pa katong usa ka higayon nga ang Ginoo gilansang dito sa cross, mao kato ang pagtingob sa Ginoo, iyang gitingob tanan nga gitubos kitang tanan nga mga tao. Busa, ang ato lamang buhaton mao nga mudawat ta sa pulong sa Dios, maginulso sa atong sala o ni anang pagiha mapasaylo na dayon ta. Sa ato pa ang balaod sa Ginoo bahin sa halad alang sa sala, natapos na to. Nganuman siya na ang halad alang sa atong mga sala. Matod pa sa bersikulo 16, pinaagi sa iyang kamatayon sa cross, giusa kita niya o gipasiguli ngadto sa Dios. O sa ingon ni ana, giwagtang niya ang pagdinumtanay. Di gud gusto ang Ginoo nga dunay gitawag pagdinumtanay. Anitas bersikulo 17. Busa mianhi si Kristo o gisangyaw niya ang maimbalita sa kalinaw alang sa tanan. Kaninyong mga dili Hudiyo nga kaniadto layo sa Dios og sa mga Hudiyo nga duol kaniya. Nadinhi mga igsoon sa bersikulo 17. Usa sa maimbalita nga gisangyaw ni Ginoong Kristo dito sa Israel kauban sa iya matinunan, mao kining gitawag maayong balita alang sa kalinaw sa tanan. Sa ato pa gusto ni Ginoong Kristo mga igsoon nga ang tanang katawhan tibo kalibutan makabaton og kalinaw. Ang kada usa maghigugma ay dili mag-away, di magdinumtanay. Mao kana mga igsoon ang giwali ang gisangyaw nga maayong balita ni Ginoong Kristo ngadto sa makatauhan. Ug ingon nga kita mga sumusunod niya, mga magtutuo niya, kinanglan nga kana usab atong iaplikar sa atong kinabuhi. Kay kun wala gani paghigugmaay mga igsoon, wala gani tay pagpasaylo, nan di ta mahimong mahiusa kun dili bungkag lang gihapon ta. Padayon ta sa bersikulo 18. Pinagi kang Kristo kitang tanan Hudiyo ug dili Hudiyo makaduol sa amahan diha sa usa ka espiritu. Mga igsoon, giskutan din ni nga pinagi kang Ginoong Kristo kita makaduol na ngadto sa atong langit ng amahan, ngadto sa Dios. Makasampit na ta, makaampo na ta. Nganuman, kay si Ginoong Kristo man mo'y atong tulay padulong sa amahan. Kaya matod pa ni Ginoong Kristo, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili muagi ka na ko. Munang sa ato mapag-ampo, ngadto sa langit ng amahan, ato giyong iagi sa ngalan ni Ginoong Kristo. Mao kana nga sa katapusan sa atong pag-ampo, kana bang katapusang bahin, moingon gyud ta nga sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.
nagapasabot ka na mga isoon nga sa atong pagduol sa amahan, pinagis tong pag-ampo nga atog yung giagi kining tanan sa ngalan ni Ginoo Kristo. Kay dili ta makaduol sa amahan, kung dili pa pinagi kang Ginoong Kristo. Kay siya mo'y mibayad sa atong mga sala dito sa krus sa Kalbaryo. Matutpas versikulo 18, pinagi kang Kristo kitang tanan, Hudiyo o dili Hudiyo, makaduol sa amahan, diha sa usa ka Espiritu. Anhitas versikulo 19, matutpa. Busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuloong, kundili mga katagilungsod na sa katauhan sa Dios o mga sakop sa iyang panay. Dinhi mga igsoon sa versikulo 19, giskutan dinhi nga ang mga tao nga mga dili Hudiyo o dili Israelinon sama kanato, dili na kita mga langyaw alang kanila at tubangan sa Dios. Dili na bata layo at tubangan sa Dios, kundili dool na tatanan. Pareha na tantanan nga nahiduol sa Ginoo tungod kang Ginoo Kristo nga mao'y nagluwas kanato gikan sa atong pagkadautan o sa atong pagkamakasala. O tungod niini mga igsoon, angay kita nga magakalipay. Nga ang atong kinabuhi karon sama na sa kinabuhi sa makatauhan nga mga Israelinhon. Kay kita usa naman usab sa iya makatauhan o usa naman usab sa iyang mga kanakan. Nakaisama naman ta sa mga Israelinhon mga igsoon, kung giunsa sa pag-atiman sa Dios ang mga Israelinhon sa karaan nga panahon, kiniusab iyang pagabuhaton karon nganhi sa atong mga kinabuhi. Bisag kabus ka kaayo, ulipon ka, sinalikway ka nining kalibutan na, apan sa diha nga ikaw magpaduol kanunay sa Ginoo, diha sa mga pag-ampo, nan dili kawangon sa Dios ang imong pag-ampo. Iyang hatagag katumanan kining tanan, aron ikaw ako makatuo ngang pulong sa kasulatan tinuod o kining tanan buhaton gyud sa Dios nganhi sa aton tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Kay matod pa din ni mga igsoon, busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuloong, kundili mga katagilungsod na sa katauhan sa Dios o mga sakop sa iyang banay. Pagkanindot kayo mga igsoon, kung ato hinumduman kung giun sa pag-atiman sa Dios ang makatauhang Israelinhon sa panahon ni Moises, nga sa paglakaw nila diha sa kamingawan, init unta kaayo tong dapita kay disirto god, pero unsay gibuhat sa Ginoo, iyang gipalandungan, gitabunag panganod, ug ingon ni ana ang gipakita nga pagtagad sa Dios ngadto sa makatauhan ni adto nga maong karaang panahon. Ug kon kini gibuhat sa Dios ngadto kanila, buhaton sab na sa Ginoo Dios nganhi sa atong tagsa-tagsa kamakinabuhi. Ug dili lamang ang panganod mao ang milandong kanila matag adlaw sa ilang paglakaw dito sa kamingawan o dito sa disyerto, kundili kada adlaw gipaulanan sila sa Ginoo sa pan nga gikan sa langit o kining gitawag mana. Ug tungod ana wala sila magutmi. Sa ato pa ang Dios nga atong langitong amahan tuburan sa panalangin, ug dili siya mahutdan niini mga igsoon, tungod kay siya gamhanan kaayo ug ang gahom sa Dios wala kini limit alang sa makatauhan nga mualagad kaniya. Ugma ato na usab kining padayonon ug karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong giangyo ang tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata. Ngaton dunay balatian ihika pang imong kamot sa radio. Ngaton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andaman na. Kay maghimo na usab ako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa diutaing hikap mo Ginoo. Satu tangi kapugi no. Amahan namo nga langitnon, Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga kami imong gihiusa nga imo makatauhan ang mga Hudiyo og ang mga dili Hudiyo. Tungod kay gusto ka man nga kaming tanan makapanunod gayod sa imong gingharian diha sa langit. Upasailua kami o Dios sa among makasalaanan sa pulong sa unaunag sa buha, tugasi among kasing-kasing ug himo akining putli sa imong atubangan. Ug panalipdi kami kanunay o Dios ug kurala sa imong gahom, iiwais tanan dagway sa makadautan ug sulbara nga among mga problema. Panalangin usab kami o Dios labi na sa makatauhan nga malipayon ang kinasing-kasing nga naghatod sila ikapulog mga halad ug ampingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya.
Panalangin ni Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayo panaguban panginalaan lang pagpangita o pagpanarbaho. O panalangin ni Osaba nga mo makaisuna makabos. O ayuha o Dios ang mamasakiton nga nag-antos sa cancer, guiter, ulcer, high blood, leukemia, sakit sa mata, sakit sa kasing-kasing, sakit sa baga, tumor sa utok, pagpanglipong, patulon, diabetes, dengue, malaria, prostate, mayoma, buta, bungol, bakol, arthritis, mga grabe ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, ayuha o Dios maluoy ka. O pinagis kamhanan nga ngala ni Ginoong Kristo, akong giabog o ginginlan, amadatang espiritu, masakit o mabalatian, gula ka mo pawa sa ngala ni Ginoong Kristo. O Dios ayuha ang kadausa, milagruhi, maluoy ka. O baguha o sabsengpit ay mo makatauhan, tangtanga ang mabisyo. O himuang ang tibok pamilya, mag-usa sa pag-alagad kanimo, o hatagig kalinaw ang maong panimalay. Ihatag usab ang kalinaw ni Amo Nasod nga Pilipinas sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapubrihon. Ugamo sang giampo ang kaluwasan sa daghang pangkatauhan, gikan sa silangan kasadpan amihanan ingon man sa bagatan. Ug kaloy o Dios ang tanang gipablisingan sa mga katauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso ug epektibo silang paggamit sama sa lanas olibo, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal ug mga medisina. Ug itugot usab nga sa matag adlaw ug gabi, labi na nining adlaw nga Sabado. Ngang imong tabang kaloy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga maambitan. Dalaygon ka o Dios, walay katapusan. Salamat sa impagkamayo. Sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Tindugikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kini mo makatauhan diin malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulo og mga halad tabang og donasyon alang nining Bulatuna. Akong gipasalamatan si Joso og Ili Ermac sa Sitio Abocado Balagtas matag Obliti, ni Ramonito Gribica Kulitana sa Kapasanan Casilda Merida Liti, ni Arturo Ricarte sa Bunaon, Ormoc City, ni Mrs. Casiano Pidosdo sa Bansyang Pamilya sa Mandaang Sabang Bao, Ormoc City, ni Norma Ableno Bansyang Pamilya sa Proctri San Pablo, Ormoc City, ni Anita Pormentera sa Kapasanan, Merida, o ni Maria Lourdes Florentino sa Burok, ni Jolita Marilao Ratso sa San Miguel, Palompon Liti, ni Ine Delgado sa Kanghauro Kangmuya, Palompon Liti, ni Paulina Siklitar sa Tinabilan, Palompon, ni Lita Oconrado Pakaldo sa Taberna, Palompon, ni Arlene og Charlie Lisbino sa Masawalo, Palompon, ni Teresita Basilio sa Lumonon, Palompon, ni Leonora Lao Pobadura sa Rizal, Palompon, ni Leopoldo Comprado sa Tinabilan, Palompon, ni Carolina og Leonardo Ronia Senior, Leonardo Junior sa Rizal, Palompon, ni Artemio Biacrucis sa Rizal, ni Sering og Lito Mika, ni Arsenia Contenida sa Tinabilan, ni Lucino og Georgia Andalis, ni Ogi Mark Artorilla sa Himarco, ni Carolina Torillas, ni Estelita Costasa sa Cantandoy, ni Lia og Ricky Andohar sa Taberna, ni Ali og Shane Runia, og ni Vicente Dignos, ni Chodolo Tahos sa Binabay, Merida Liti, ni Jeneline Yara sa Binabay, Merida, og ni David Yara sa Binabay, Merida. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod, og ang atong Ginoon Dios magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlawa, Disyembre 16, adlaw ta nga Sabado, ang ato nga mga panagtigom anha pagaymoon sa City Plaza sa Ormoc City karong alas 8 sa buntag. O niyang alas 11 anha ako sa Bitaog dool sa munisipyo sa Palompon Liti. O niyang alauna sa hapon anha ako sa residensya ni Chodolo Tahos sa Proxais Binabay Merida Liti at bang sa Jangsyap Boundary sa Apali Isabel o Binabay Merida. O mga adlawa, Disyembre 17, adlang Domingo, anha ako sa Cucudine Plaza, alas 10 sa buntag, sa Hakusalem Street, Cebu City, loyo sa Cebu City Hall at bang sa PNB, tapad sa Notary Public, dool sa Yutibo. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Lucy Galindo, sa Rotonda Cambiohan, Danao City at bang sa Jangsyap. Disyembre 18, adlang Lunes,
Anna ako sa Porokmanga Crossing Yolanda, Donji Antigua, Borbon, Cebu, alas 9 sa buntag. Pagkalas 11 anna ako sa gawa sa munisipyo sa San Remio, Cebu. Pagkalauna sa hapon, anna ako sa residensya ni Remy Nini de la Fuente sa Block 5, Lot 8, Lanao Housing, Lanao, Daan Bantayan, Cebu. December 20, adlaw Miyerkules, anna ako sa City Plaza sa Toledo City, alas 9 sa buntag. Pagkalas 3 sa hapon, anha ako sa City Plaza sa Canlaon City. December 21, adlang Huwebes, anha ako sa residensya ni Nanay Restituta Siscar, alas 7 sa buntag, sa Crossing Vito, Hacienda Fe, Escalante City. Pagkalas 9, anha ako sa Kahiras Boarding House, sa Aya, Hacienda Fe, Escalante City, dool sa Pentagon, Onio, Escalante City Hall. Pagkalauna sa hapon, anha ako sa residensya ni Fidel o Geneva Villalon sa Roja Street, Giolngan City, Negros Oriental, dool sa Elementary School. Pagkalas 2 sa hapon, anha ako sa residensya ni Nanay Leonora Manolo sa Purok Pahiyomon Atbang sa Central School sa North Poblacion, Himalalod, Negros Oriental. December 22, adlong Biyernes, anha ako sa residensya ni Tony Durango, ala City sa buntag, sa Poblacion Mabinay, Negros Oriental, loyo sa Public Market, dool sa Iskaygo. Pagkaalas 10, anha sa residensya ni Jordan Abrasado sa Obrero, Borgo Street, Baie City. Pagkaalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Enriquita Caromba Sintina sa Panagikan, Dalagit, Cebu. December 27, adlaw Miyerkules, anha ako sa Children's Park, ala City sa buntag, dool sa City Plaza sa Tangub City, Misamis Occidental. Pagkaalas 10, anha ako sa City Plaza sa Pagadian City, Atbang sa Maytaclobo. Pagkaalas 12 sa Udto, anha ako sa Municipal Plaza sa Mulawi sa Buanga del Sur. Pagkaalauna sa hapon, anha ako sa Municipal Plaza sa Mahayag sa Buanga del Sur. Pagkaalas 2 sa hapon, anha ako sa residensya ni Rogelio Ugrosali Apas sa Lagdik, UBT Josepina sa Buanga del Sur. December 28, adlang Huwebes, anha ako sa residensya ni Fredo o Leticia Baroy, alas 8 sa buntag, dool sa LBN Apartment, Dapaon Sindangan sa Buanga del Norte, loyo sa high school. Pagkalas 10, anha sa residensya ni Apolonia Ehidio Regidor sa Baybay Liloy sa Buanga del Norte, dool sa terminal, loyo sa gasoline station. Pagkalauna sa hapon, anha ako sa Municipal Plaza sa Siayan sa Buanga del Norte, diha sa may waiting area at bang sa Municipal Gym. Enero 4 sa Tubod, Lanao del Norte. Enero 5 sa Kalinan, Davao City ug Magsaysay Park, Davao City. Enero 6 sa Toril, Astorga, Santa Cruz, Digo City o Gihing Hagunoy. Enero 7 sa New Corilla, Tagum ug Lupon. Og nining panahon na akong pagadalhon ang atong bag-o nga blessing cloth alang sa tuig 2024. Og ako sa pagadalhon ang atong bag-ong haplas nga dunay pagkahalang. Og karon December 31, alas 7 sa gabi, atong ibutang ang atong mga blessing cloth sa atong mapultahan, agig pag-welcome sa panalangin sa Dios sa tuig 2024. Og ang plaster niini, una ang blue, itapad ang green, og itapad ang yellow. Dayon sa ubos ang color puti nga healing cloth. Og alang niya itong gusto mo tabang ninimbulo ato na, text lang sa cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko, 0907-41-550. Og sa di pa ka mo padala sa imong tabang, mas maayo nga mo text kadaan kanako arong imo makuha ang sato spelling sa akong ngalan. O kining akong wali sa radyo, madong usab sa ato YouTube channel nga Prince Lark. Og hanto na usab ugma, kini si Pastor Stojim Bation, ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Dios, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapag ni ini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Stojim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.